natong tanan. Mao ni karon ang ebanghelyo sa Pitsa 12 sa Pebrero. Mao na ang ebanghelyo karon sa Pitsa 12 sa Pebrero. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. May mayaw ni ikaw o Ginoo. Unya, mibiya si Jesus ngadto sa kayutaan duol sa syudad sa Tero. Mipuyo siya sa usa ka balay nga dili siya buot nga may mahibalo niini. Apan wala gyud siya makatago. Dihay usa ka inihan nga may anak nga babay nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babayi usa ka langyaw nga didto matawo sa Phoenicia sa Syria. Gihangyo niya si Jesus sa pagpahingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag. Kinahanglan nga unahon pagpakaon ang mga anak. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babae. Apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilawom sa lamisa makakaon man sa mumho sa kabataan ug miingon si Jesus kaniya. Tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Ang yawa migula gikan sa imong anak. Busa, mipauli ang babae sa ilaha og iyang nakita ang iyang anak nga naghigda nga wala na diha ang yawa kaniya. So mato, ang pagtuo gyud sa usa ka babae lig-on gyud kayo no. Kay moadto di siya ato nga lugar kung wala siya misalig ni Jesus. Moadto di siya ato nga lugar kung wala siya nakailan ni Jesus. Muhapa di siya sa tiilan ni Jesus kung dili pa lig-on ang iyang pagsalig. So kita mga igsuon, ako lang yung ika-istorya kaninyo nga dapat ang atong pagsalig sa Ginoo ato yung ipalig-on. Kay wala man tay laing masampitan. Ginoo ra man gyud. Kay Ginoo man gyud ang tanan, Ginoo ang nasayod sa atong kinabuhi. Ginoo gyud ang tanan-tanan kay Ginoo gyud. So mo na giingon nila nga kanang bisan pa man sa kahagip-ot nga panahon, bisan pa man sa kalisod nga panahon, ayaw gyud pagduha-duha og pagsampit sa Ginoo. Kay Ginoo ra gyud makapaluwas natong tanan. Ginoo ra gyud atong padulngan, Ginoo ra gyud atong sampiton, tahuron ug atong hangdon. Kay kanang bisan lisod na gyud kaayo ang kinabuhi, ayaw gyud og surrender igsuon. Although masud sa tong hunahuna na siya ng dautan, pero kung moabot sa imong kasing-kasing sa imong hunahuna sa imong kinabuhi ang Ginoo, ma-enlighten o mulamdag raman ang imong kinabuhi. Kay tungod na sa Ginoo, kay ang Ginoo nagbayad siya sa iyang kaugalingon para lang kanatong tanan kay gihigugmata sa Ginoo. Kung ginay akong ihangyo kaninyo nga bisan man sa kalisod sa panahon, maski ako inahan manggid ko maka-experience manggid ko kalisod kaipit sa panahon. Ginoo gyud akong daghanan kay wala man ko'y mahimo kung walay Ginoo. Samtang karon nga layo aghang bana, mga bata ay ang kauban sa bahay. Lisod gyud kayo ang kinabuhi mo nang Ginoo gyud ang sampiton every time masakit mga bata Ginoo. Ayuhang ang mga anak sayo sa buntag Ginoo, salamat sa laing buntag nga imong hatag diri kanamo. Nga kagabi, Lord, salamat sa adlaw nga imong gihatag diri kanamo. Mahinaot ko Lord nga lain pang adlaw nga imong ihatag kanamo Lord. Unta Lord, sa laing adlaw nga imong ihatag kanamo, magma-healthy ang mga bata Lord. Nga na jud ko kay ngano lisod man og di ko mosalig sa Ginoo nya ako ra diri. So mara to, daghang salamat og God bless ka natong tanan.